Good morning guys! It's another brand new day. Gihulga-hulga ra tas langit. Abi kumuuwan naghapon ra jud nga bagagdagom. Awa, bagagdagom pero di jud in taon makauwan nga naman taon sa may kadlok kanimo. Oy, uwan sapod. Wala mi tubig. Asa na ni? Asa na tara ni? Maligo. Maligo na laman tara ni, alternate na naman maligo kay wala na may tubig. Ja, napay ang mga tanong bubuan pa. Nako nimo good morning ninjo. Oh, good morning. Hi! Mugana mo dyan na siya. Oy, hi! Ano mas magkaos ka? Kaos ka doon, atabay ko! Dali! Namay atabay dito, guys. Ang daragang tingat sa ilong. Uy, nanay! Bunok na! Kuwang raday pa dengog-dengog ning langitan eh. Ano sa makalangita ka? Sige ra magsiga ng init. Di ko uwan. Uwan sa paggamay. Ano ni, taligsik na. Kuwang raday po kasabaan. Ni andar gahang ananay allergies na pud. Grabe lagi kang mata lagi gapon aan ni kung sige hila kay nagpirpir kang mata dito sinter gapon. Nagtutog luha, magluha niyang mata. Diya kayo mainam po kog anti-allergies kay makatugman ko. Manay inam inira kagabi aron makatug ko. Dugay na po ko na mata. Nalain naghang tingog pud murag padug po ko dani mapis lang. Mao dyan ihang ka kuanan jud basta arang abuga man gusto ko muuwan na pud kay grabe sige la magka init grabe abog lunod nas bahay labay lagi sa motor grabe lagi lipaghog lagi arang naghanang abog tos gawas mo nang damit tag muuwan bisag kas ara hala nagsikog laro pud ko ni ina magtambaw buing na ida po ko dani kapamawag sa Joe ano sa kay amdi ko ni ina magtambaw sige ra ko sabay-sabay dani wag ko ni inom mao gid na problema guys kay mo guys wa magkaibaw ako ra kaibaw. Mga 1 week na nahitabo na nga makalimot gusok ko. Hanggang kay na off na maghang alarm. Mag-off ang alarm kay maningkamot palagi tag makakawat pag tuga bay aghang alarm kay alas 6 man. Kawat pa man malang hang gi-off kay na may time makatugol ko kaadyo. Mao ni problema na high maintenance gadget kay kini gadget pag huna-huna. Kanang di dyan mo akaliptan ba? Kay palimot-limot ka. Ako ramang po'y mag-antos. Kita na po'y mag-antos mo palimot-limot ha. Ibalik na lang ito ng alarm. Kinalaging managinot pas oras lagi. Tugay. Tugay lagi ko nagkatuga gabi eh. Kaya si Undoy. Duwa ang basketball. Hanggang mahaglog ba dyan ko nga ng mga kalingawan. Gagtripan. Anong di ko makatug. Uy, doon na guys! Agatag yung paabot! Salamat sa Ginoo. Yung bunot na. Yung tuloy-tuloy. Tanawa. Kita mo sakda na. Nabasa na na. Sige pa, banak pa. Sila man bandas-bandas pag abog diha inig labay motor, grabe lagi abog lagi. Puti lagi palibot. Nari ko ipakita ninyo guys, mura pud mig na sa Japan. Nami cherry blossom dari. Pito ag mga madri dari guys, grabing pamuwak. Grabe ra bud sing lami ag buwak dining madri. Angay de tama na ni mga madri ba. Ana kuan sabay ba. Pero ba lagi pud season man pud ilang buwak, mga ingaron, mga init kadto may ilang ganahan ug ting buwak tanaw arang biuha. Kita mo, di laman clear ni hang camera kay agang gamit ko itong mga usa. Tanawa. Nice no? Sige po sa pangatagak-tagak. Tanawa kersada, arapong sagbuta kunuhay. Nangatagak kunuhay po sila sa juta. Mura po mga labas Japan, sakura. Nice po sila guys. Pero sara naman kapunuan dari. Agdari mga gagmay pangunang madri pero naadto sunahan na mga madri para to ingani pud namuwak daghan lagi naglumbay nga na guys dayahang kuan ba butong ba kuanan ni lima na ni kaadlaw gitagaan kog butong kay da may naglugi kanang lubihan na naglugi da sang adlaw unsa nangadangat pumidalton nagsidalton lagi arang katawa na mga sidya ang mga tanan sa nagsakag lubi inja luoy ra ba guys kay tiguwang na mura na siguro mga hapit na siguro mo sa isinta na nakagyapog lubi. Sige magkatawa kay agsidal to sige magkatawa mamut man dyan ikat-kat sa laki. Diya kaya ni man sa day makaan magbutang. Siyempre balibaran ba day nga wala gid po kakagbutang dugay na kitagahan ko sa duha ka buok. Diya lima na ni kaadlaw na nakatambay bawog ingus ulit madaot na kuno. Pero nagkanon na unja. Hi guys na ako'y bagong ball. Kanan na unja. Dawa lagi pa sundang itid-tid. Ha? You have a new ball? Say thank you to tatay. Yay! New ball ko! May new ball ako! Diyan. Kanin na naunja. Bawal naman lagi nga. Basig na langgaw na. Di naman na imlog sa baw no. Narang unod ka kaninan. Madyo ko jawa mo gusundang. Naisundang daring unod la inin man. Di man ikatibdib. Bawag man naman ang agi. Mas man dugdukan.
Palit og sundang nga naman pagipalit ka ng tang all purpose. Unsa na? Nahara ka busy ka sa mga chatmate. Gahapon na si chat-chat na nabuti nag-iring-iring na ng cellphone. Be, tanaw na ng cellphone, be. Sige lang mag-chat-chat na dito. Oh. Ha? Sa manas Kristi? Dik, kani katong taga-ubay ni nga nay ko nagrenta ng mga van bitaw kabisi ka jo ha, bantay bitaw ha. Ba lagi muda jon batong taga Leyte. Unsa man imong guess? Nang-accept na ka guess nga suspendido pa man ka. Di man sila mo kuan, suro lang sila buhol. Mag-sleeper ni mo na. Dakay mo eat na taro nagpabugnaw pa magugtos ilang pamahaw. What is that? A ball? Is that a ball? Hindi naman sinipapagang guys. Maityas na lagi. Huwag di ibandagan na nisda mo. Ito naman iskarsada. Pass the ball. Pass the ball to nanay. Pass the ball to tatay. Pass to tatay. Pass to tatay. Tanaw po siyang tatay. Hindi man kasaligag na unahin tatay. Dali tay. Pass the ball to Dalton. Shot the ball. Na, paano? Shot the ball na. Shot the ball. Kabas dagdi si darang nay bulag ikan. Makasaka mo guna. Pasag dira ang kamao. Ngirat ni. Ngira. Saka na shoot the ball go. Shoot the ball. Yo, hinay. Dira ang kamao. Ajo tabangi. Ay, ka. Okay. Very good. Shoot the ball. Unsa man ni mga saninaan ni bulingon? Shoot the ball. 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 Very good. Yay! Out na kayo mag-eat breakfast. Dali na. Dalton, come here. Let's eat na. Sirap to man. Asa mga kwarta na na? May pasensyon. Pila? Siya pa nagpasensyon ko pa banda. Diyan mga kwarta. Buray mo giapos ha. Unsa nga gikuha ko? Shot pud ka. Siya. Siguro ka kasyat mo. Uuwaw gani. Ikuha mo sa clear dari. Kasi kasyat. Uwawan ta. Tawag ba na programa yun? Sama-sama naman pang dibur-dibur. Malaman. Uwaw. Hindi ka mao. Oo, tama doon lang na po eh. Mahadong punto. Sarap di pa uwawan. Fighting third namin. Kami Sa kampaon? Sabi ko, mag-film mo daw. Playoff kan tanda na pili. Wa mo sabay panahon. Mga tambalos-los mga magka-upijan mo na. Wow, mo sabay panahon. Ayaw mong kontra sila Franstar. Hindi. Ugma ko mo. Aba, ugma ba? Bata kang solda to siya. Sit down na. Dali. Yami na. Relax. Electric fan bebe, kaya lang humintay, panayot. Wait, masunod. Hi guys! Yummy! Ikaw, saan ko kayo kung pinihapon nyo? Ano makalalihan mo, nanguwag? Owa, okay. Guys, salamat sa uwan! Diyan na, thank you Lord. Kinikuan na dyan uwan, bunot na dyan. Ko certificate, dyan pang gabot. Hello ko rin, thank you Lord! Kaya na yung uwan! Dua isa na. Taklo to natin. Malihog sa ko si busy nakachat ni. Hindi, mga unang bilhin ka. Karap nga yung gulit. Mangisnak tanin jud ah. Pa may salin gahapon. Saging hinog. Napo ni ko rito lutuonon. Nagplano ko ang himuong minatamis. Sa kay labad magang uoy. Nag-inom ko ganin nagdikulgin. Mga anta. Gahapon man gid ang hindi man mapanos pa. Hi guys! Dako na ribotong! Di pwede lamawon, kaya magawa nga, pero nagpapalit rabat sa kuundoy o kari, condense, kaya nangyari ko nga lamawon. Alam, tanong na lamawon kamay. This is my panuod tool, wigag kamay. Tanos daw ito, uy. Pwede na nito. Kamot lang po kamay, o sibat. Yun, mahabit ako hapon.
Talagang open ng mouth. Mangga. Pag mangga ni bata. Hi guys, nakanimdum pa pamudaan ng lugar ah. Dinis undoy nagbubalito pag naman nagkasal. Undoy nagpagapujo. Enja, di amis lujo guys. Wala namin mo sa danggi bagang bata dan himi nagpujo ton. Nabuga. Dan hikagihimo ton. Bukado to. Aman namunga. Uy namunga pa jaga bukado dari guys. Pero kuan laman kana na ay habog. Gagmay pa. Dara ka man kuan guys kapajas. Oy di hinog doy magkuha ko gusa. Hilo na ha. Hilo na. Dami na kayo maglagamo. Yeah. Isamda naman gani. Yeah. Hinog naman good. Nakita ka na hilo na. Yeah guys. Nakakato. Musad ko dari din. Mangita akong silupin. Naibugag tambis? Ito sa mangita sa akong silupin na rin. Mangita akong silupin guys. Ito slojo. Ano ba kasi lupin na rin? Kinimdam ko na ko mag-luto sa una. Lami ra ba ning padya? Huwag pa rin lubas bagyo. Kita din sa lupin. Nagaba mas bagyo. Ayan. Hindi nga po dari. Dari baga ako nagburos na dito. Hindi ko dari. Kami nga ba sa okay. Napay mga memories na ni bisag nga ni rani. Daghan pa ni mga memories ita na undoy na ni duha. Dag, amo git tanim nga kapadas nga daghanan ganig bunga aratan isa ra ba jud kapadasa. Yada pa diag mga anak ni Bugoy. Gimingaw pod ming Bugoy. Nakabilin pa Bugoy mga anak daghan. Dalton, nalipay ka na dog Dalton. Dalton. Tay dog. Ha? Bugoy, murang bugoy purma guys. Pero di bugoy badjay na ni. Tanawag tambis guys. Oh, namunga man day po do. Ah? Tamis pa ni tambisa. Di ko, magli ko. Darabay dagang baso. Pero gipulihan naman gud siya doon ng nangamang na. Mga parasite nga buwak. Ay nga naman mo, nga mo hilabte. Ngaway man mo. Cute ra ba? Orang cute, anak Bugoy. Hi, anjuday kong lula. Palit ko, mamaya basta wala may dan. Asa naman tagi, ladudo. Tanawan ninyo guys, arang lambi ag buwak, oh. Arang pamuwak. Ha? Sus, miya, oy. Da guys, bayan na mong undoy, katong pag magbagjo. Kaya da, tanawan, napagkamalagi rin, walang po nila ajuhan na kay. Papay budget lagi. Nagdari amang bayon, di gaba na pwede. Ha? Gamay na lamang kadlit da, ugdaw na na. Yeah guys, damis kamutuhan guys, daghag bijabas. Ha? Ito na. Yeah, palikod na na, ilaw-hilo pa. Uy, dahil lumoy. Yeah. Ba oh? Ano, gilumbay, binuungan mo na. Ada kada dagang. Sa. Hala guys, ang dagang ng wild ducks. Kay zoom. Na nagtapok na. Hala. Ilan mo siguro na binuhi. Murag mga manok to ang dagang na. Hala. Hala, first time din na makakita nga na kadagang na magtapok. Huwag ganda ito na. Ha? Hala, dagang na dyan guys to ha. Hala. Ang dagana mo mga binuungan. Wala ginagiluwag. Binuhin na nila. Sa. Hala. Katengak raman yang lipad. Pakai. Hala. Ang dagana. Hala to. Anong lipat to guys. Dagan to. Purot na ilang gagmang isda diha. Apa.
Dagana, uy. Dagko ra ba? Lamig. Makain na di? Oh. Ito gusto. Grabe guys, na-amis. Gadyo ko sa ardughan na ka adyo. Mga pila ka to kabuk di. Mga 50? Mga 30 ang gana. Ay, dapat dagan ng tiyabas. Kini. Ha? Oo, ito nag... Ardughan na. Mura mag mga binuong ano. Guys, ang dagana. Kita mo? Naglibot-libot. Kita man sila mo nang namalhin po sila. Sa kaya dagang biyabas ya guys. Ya kami ramazitig biyabas doon is undoy good. Jawa naman minakanhi. Mo nang mga biyabas dari nangalata ra. Ninghap. Daghan na. Anda na kay dapat dagang biyabas. Mantajis ako digluruson ko sa baka. Oh guys. Sa kay luruson sa kusbaka. Mantay di kay murag bakag ni action og das magnahan ka nakapuwa ko. Bong dagan pugoy pangitang ngita pugog biyabas. Mulan ni kabagara po. Arat nang bukar ba no? Demi asurian. Toto, panggara na. Dili gina bawal isudan. Di ba ko di na protected sa gobyerno? Hi. Na-request di tanan nila nanay. Napuwa na bag-aping. Landong naman po guys. Motor ta? Landing na. Alam niya na ba ng mga landing? Namit tanaw no? Hala, nag-atang maninog baka. Lala, maksud palungap. Laganan undoy. Biyabas pa vlog na to da milik sa biyabas na laganan na. Na lagi pero na may bantay. Hindi, naraba dun ha. Kubani ko la. Uy, napalit silupon. Si Delta. Ah. Naku din. Ano naman? Magluk lagi ko. Oh, ako yun. Nalisang kusbaso katuwang Ako yung bawag ba? may bata, makuha ng mata. Ah, hala. Wow. Para kang hilag. Oh. Kalugsil. Diya guys. Nakakuha ko to liaton. Diya to no? Oh, namay nga ni bijabas mo ni. Bijabas na lami ato nito yun kaya lamo yun dyan mo. Makain eh. Dakit ba yun eh. Ara, manjang daghan na lingaw gusto ko nila. Ah guys, naglangoy-langoy. Kita mo? Ha? Dagko ara ba? Mo na ihanggot pasabot na. Ha? Daghan na. Ay, lingaw mo. Uy, daghan na nila. Uy. Tambog karabajin. Mga mga wild ducks. Pagpake nila. Loy, pagpake. Na guys, abaga na guys. Na-miss ko. Lami ra ba ko ni Carney? Mga wild lang ni sila. Wala rin. Alam ko ano. Ang lami ah. Mo ni gangsa di? Gangsa din ni. Wala din yung panglipad. Uy. Nalingaws bird guys di ah. Gisnaksa. Mukhang ibabaw po hihub na ba? Hindi ram na kanalingaw po this bird. Maglibot-libot, huwag na silag na pa ba? Daghang kuha guys. Mga bijabas na po'y kananay kapajas. Di ka mabuntas dari lagi. Basta ka maulamang kama. Suot-suot kalibunan.
Wala na lagi kabadyo di. Medyo ko kabadyo. Kabadyong gamay kanding man di ay. Nabuing na. Danami guys, kahapon na namin hapit tumni karadya ila kimyat kaning tanda mi. Janing labay po mirutong niya nasunugan ba? Kaya may nasunog na rin nga bay. Naugdaw lagi. Hurot lagi yung tawag kasunog. Dato dapit sa karangi ila. Queenie. Diya nga ito nga. Luoy ka sa tanaw na. Ut-ut. Diya doon siya nabilin do sa gamay. Pero mangita ko na rin mga sanina. Panghatag na. Kaya na may duhaman sila kabadji. Luoy lagi. Pero murag. Gihata naman po sila pagkaon sa taga-PNP sa Alician. Diya na pining tabang nilang mga tao ba. Makasweldo ko, makakuan ko ito, makatabang ko. Luwi ka dyan. Ag cost ra ko to is, nag-charge ko nun dyan. Murag ni overheat ag silpon dyan, murag to ning dakop na. Ning ulbo na, dyan lang bay ba dyan kay kuan, kananay. Kahoy ra ba, mandali ra nasunog, nahurot dyan. Kaya nadugay mo ko na po bumbiro kay lain mo ko nag-atuan. Di pag abot sa bumbiro na, ut-ut na. Luwi yan. So, ano rin naman ang atong vlog guys. Thank you for watching. See you again tomorrow na po on our next daily vlog. Bye-bye.